Maayong adlawng igpapahulay mga kapaglaom. Ang uluhan sa atong pagtuon nining adlaw, Hunyo 29, pagpadayag sa pagkasama kang Kristo, o ang atong teksto makita sa Isaiah 32 versikulo 17 nga nagkanayon. Ug ang buhat sa pagkamatarong mahimo nga pakigdait, ug ang sangputanan sa pagkamatarong sa kalinaw ug sa pagsalig sa walay katapusan. Mga kapaglaom, si Kristo mahimo ngadto sa iyang katawhan nga tanan sumala sa gipahayag niini nga mga pulong kun sila mutubag sa awhag sa pag-adto kaniya. Siya mahimo nga kinabuhi ug gahom, kusog ug pagkasangkap, kaalam ug kabalaan. Ang Dios nagtawag kanato sa pagkinabuhi sa kinabuhi ni Kristo. Sa pagpadayag niini nga kinabuhi ngadto sa kalibutan, makahimo kita sa pagpadayag sa pagkasama sa atong Ginoo. Makahibalo kita sa siyensya sa espirituhanong kinabuhi. Makahimo kita sa pagpasidungog sa atong agalon. Apan ato ba kining gibuhat? O daw unsa ka dungganon nga sulundan atong mabatunan sa pagkinabuhi ni Kristo dinhi sa yuta. Iyang gipakita kanato kung unsay atong mabuhat pinaagi sa pagtabang sa Dios. Atong pangitaon ang pagkahiusa sumala sa iyang gisulti, pabilin kamo kanako ug pabilin ako kaninyo. Juan 15 versikulo 4. Kini nga pagkausa labaw pa kalalom, kalig-on, kamatuod kaysa bisan unsa nga panagkausa ug mabungaon nga tanang maayo. Kadtong nahiusa ngadto sa manluluwas, gamhan pinaagi sa iyang kabubuton ug magapalihok pinaagi sa iyang gugma ngadto sa pag-antos uban ni adtong nagaantos ug pagmaya uban ni adtong nagmaya. Sa pagbati ug sa usa ka lalom nga kahingawa alang sa matag usa diha sa kaluyahon, kasub-anan o kalisdanan. Bisan asa kamo adto, akong isugyot sa katawhan sa pagtuboy kanunay kang Kristo. Mao gihapon siya sa kanunay, kagahapon, karon ug sa walay katapusan. Kanunay magbuhat alang kanato sa maayo, pagpadasig ug paggiya kanato. Sa pagmando kanato, pagpadayon sa mataglakang. Kun unsa siya karon, usa ka matinumanong pari, matandog sa pagbati sa atong mga kaluyahon. Mao gihapon siya ugma ug sa walay katapusan. Siya mao ang atong giya, atong magtutudlo, atong magtatambag, atong higala. Kanunay maghatag sa iyang mga panalangin tubag sa atong pagtuo. Gidapit kita sa pagpabilin diha kaniya. Kun atong buhaton kini, kun atong buhaton ang atong puloy-anan uban kaniya, ang tanang panagkasumpaki, tanang dili maayo, panihimuot, tanang kasuko, mahimong ako nahibalo nga kun akong hangyoon ang Ginoo nga maoy akong katabang, dili siya mobalibad kanako, kay maoy akong usa ka handom sa pagbuhat sa iyang kabubuton ug paghimaya sa iyang ngalan. Maluyahon ako, apan diha sa pagsalig kaniya sa hingpit makabaton ako kusog. Sa akong pagtugyan sa akong lulan ngadto sa magpapasan sa lulan, akong makaplagan ang kalipay ug kusog ug paglaom. Mao kini ang akong handom sa pagpangita ug kapahulayan diha sa iyang tiilan. Kun mukupot ako sa hugot sa iyang kamot, manduan ako niya sa pagkasiguro. Ang buhi nga Dios mao'y akong kalipay ug magmaya ang akong kalag. Magampo kita mga kapaglaom. Balaan namo nga Dios nga naa sa langit, maoy tag-iya sa among makinabuhi. Dako namo nga kalipay sa pagpasalamat kanimo nining takna sa adlaw nga balaan. Ikaw nagapahinumdum kanamo Ginoo nga kami magpabilin diha kanimo. Tungod kung kami magpabilin diha kanimo, kami mamunga ug bunga nga espirituhanon nga makinaiya, kinaiya nga mahimong mahisama kang Kristo nga among manluluwas. Amahan nga balaan
Salamat sa pagpahinumdum ka namo nga sa among kaugalingon wala mi mahimo apan diha kang Kristo mahimo namong tanang butang tungod kaniya nga maghatag kanamo kusog, maghatag kanamo kalig-on, kalipay sa among pagpangalagad diha kanimo Ginoo. Ining hinapos nga mga adlaw, salamat sa pagpahinumdom nga ang among mga mata among itan-aw kang Kristo nga mo'y author ug finisher sa among pagtuo. Salamat nga ikaw magapanalangin sa tanan nga mga viewers nga nagtan-aw karon nga kabuntagon nga ang mensahe nga gikan kanimo magapahinumdum kanamo nga aduna mi manlalaban, aduna mi pari nga naa karon sa balaan nga sanktuaryo nga magapataliwala kanamo, maghatag kanamo og kusog, maghatag kanamo og paglaom kung kami diha kanimo magpabilin pinaagi sa gahom sa balang espiritu. Ikaw mag-enable kanamo nga makalahutay sa among pagpangalagad niining madanlog nga kalibutan sa tanan nga mga lingla sa kaaway. Kami mahimong overcomers pinaagi sa dugo nga giula didto sa Kalbaryo sa cross nga mo ang dugo sa amo ang manluluwas nga mo si Ginoong Hesus. Salamat Ginoo nga ikaw ang among Dios, maluloy-on, mahigugmaon, mapinasayloon, nganhi kanamo nga masalaypon ang pagdaig, pagpasalamat among ibalik kanimo kay kini amo ang ginasalig pinaagi lamang sa pangalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. O